Nagkasari ka, di mo kami pasatan. Nagkasari ka sa mga pulong mo, nagkasari ka kanamo. O Ginoo, nagkasari ka, di mo kami biyaan. Nagkasari ka, di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan. O Ginoo, nagasalig kami sa mga saan mo. Nagasalig kami sa mga pulong mo. Nagasalig kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Nagkasali ka nga di mo kami biyaan. Nagkasali ka nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan. O Ginoo, nagasalig kami sa mga saan mo. Nagasalig kami sa mga pulong mo. Nagasalig kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Diyos. Mahal naman ang tanang mga butang. Apan ang tulong mo, o mga saan mo Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan mga kaigsunan sa tanan nga mga tigpaminan din sa Shine FM 95.9 ug sa ato nga Facebook Live. Good morning, good morning, good morning, good morning and happy day mga kaigsunan. Welcome sa ato nga programang Rise Up and Shine. Okay mga kaigsunan, maguban-uban na sab kita nga sayo sa kabuntagon. Pulong sa gininyong madunggan ug mabatian nga maghatag ka natog kagawasan. O enjoy and stay blessed mga kaigsunan with this frequency, with this Facebook Live kay dinhi ninyo madunggan ang mga pulong nga maghatag sa kinabuhi. Ang Dios maghatag sa kinabuhi ngadto sa tanan nga mosunod og butuman sa iyang mga gusto. Okay mga kaigsunan, dalaygon kay ang Dios sa atong mga kinabuhi. Paki-share sa atong live. Pakibutang diri sa atong mga GC mga kaigsunan. Kung membro ka sa atong GC, pakibutang mga pinangga kay ato nang ipang-share sub sa uban nga mga kaigsunan. Okay, so mga kaigsunan, atangin ninyo ang atong nga mga pahibalo dinhi alang sa mga bulaton nga makalangit. Okay, dalayan ko ng Diyos mga kaigsunan sa tanan nga oras, sa tanan nga panahon sa atong nga pagpadayon. Mohimo na kitag mga pagampo, mga pinangga. Amahan na mo nga langit nun, salamat kay Lord ining oras ugtak na sa kabuntagon. Imo ming gipamata, imo ming gitagagkusog kaligon. Salamat sa sidlak sa adlaw nga among nakita. Among nabati Lord ang imong presensya nga nagapangliho ka kanamo bisan wala ka kanamo makita, pero among nabati Ginoo nga may Dios nga nagtagad diri kanamo.
Salamat ining oras ug takna sa kabuntagon, dalaygon ka sa walay katapusan. May katapusan. Ang tanan Ginoo nga naminaw naglantaw karon makadawat sa ilahang nga bahin, makadawat sa ilahang nga panalangin nga giandam nimo. Dalaygon ka Lord ug amo ka nang dawaton. Mituo kami misalig nga walay pagreklamo, walay pagbagulbol, nga din magpaabot kami sa insaktong panahon. Kano sa nimo ihatag ang tanan. Aman, salamat kini oras ug takna sa kabuntagon kami magkahiusa sa pagpaminaw sa imong pulong. Dalaygon kay ka, ikaw ang Dios nga kung gilauman nga maghatag sa among panginahanglan labaw sa tanan, mutubo ang among espirituhanon nga bahin. Salamat Lord, kining tanan akong giampo. Pinagi si mong anak nga maos kang Kristo luluwas ang tanan nga nagsabay magaingon. Amen og amen. Okay, sa tanang kasunod og naminaw, maayo mayong buntag mga kaigsunan. Enjoy lang and stay blessed sa pagpaminaw dinhi sa frequency nga 95.9 og sa ato nga Facebook Live. Okay mga kaigsunan, ipaabot ang inyong mga comments, ipaabot ang inyong mga pag-share ngadto sa ato nga mga kaigsunan. Iyan ni kaning kalibutan, malumpag-lumpag sa kada umutan. Ang kangit-ngit na nga hanaw tungod sa himaya mo. Okay mga kaigsunan, tanang kasunod og naminaw, palihog kog share sa ato nga live. Pakikapi sa link mga kaigsunan kamong mga naglantaw. Pakibutang diri sa ato nga GC sa Shine FM viewers og sa 95.9, 96 og sa ato ang mga sa Negros Cebu Fellowship. Pakibutang kato nga mga members og sa tanan nga inyo nga mga ka-GC mga kaigsunan kindly share sa ato nga live karon aron sila makadungog, makakita, makabati nga diin pagkanindot sa kabuntagon pulong sa Ginoo imong madunggan og mabatian. Okay, sa tanang naminaw, may buntag o may buntag usab dang nanay Nining Roda nga nagsunod gyud kuno na ini nga to ang buluhaton nga makalangit. Dalaygon kay ang Dios sa tanan nga mga kapastoran, sa tanan nga mga barangay officials. Maayong buntag kaninyo nga tanan mga kaigsunan. Mainiton nga kabuntagon, 1 minutos na lang sa dili pa mag-alas 8. Buntag ka hangtod sa kahangturan. Okay, sa tanan nga gasunod og naminaw diha, maayo may nga buntag kaninyo mga kaigsunan ko. Og sa tanan pa nato nga walay hunog, walay undang nga naminaw o naglantaw. Enjoy lang gyud mga kaigsunan. Kay dinhita mag-uban-uban, maghimo ta sa mga bulaton nga makalangit. May buntag sa tanan nga nagsunod diha ni Aileen Planas Nasela. May buntag sa tanan to nga mga kaigsunan. Watching at Ilaya Hilaitan. Salamat sa atong mga kaigsunan nga naglantaw o naminaw. Okay mga kaigsunan, sa mga naglantaw nga mga batanon o makasimbahanan nga dunay mga kabatanunan, atong ipahibalo diya kaninyo kay duol naman ni kayo mga kaigsunan, no? O sa tanan nga naminaw karon, open na mga kaigsunan sa tanan nga mga kasimbahanan ato ni nga ginaawhag nga doon na kita youth revival mga kaigsunan adto kini pagahimuon sa barangay Kansumandig. So sa Jesus Shine Kansumandig mga kaigsunan adto ta dito mag-unya mga kaigsunan sa Miyerkules ug Huwebes. Duha kini kaadlaw nga panagtigom sa mga batanon, tudloan sila unsa ang kaluwasan, unsa ang kinabuhing batanon, unsa ang dapat buhaton, unsa ang dapat likayan ug unsay buhaton aron ma-maintain ang kaluwasan ug ang maayong relasyon ngadto sa ginikanan. Usa ni sa to nga mga trabaho igsuon nga atong atimanon ang mga kabatanunan pinaagi sa paggiya kanila sa insakto nga dalan nga si Kristo maoy magagiya gyud mga pinangga. Okay, so tanan to nga mga kaigsunan, mga pastors ngog mga kahigalaan ko, ipadala inyo mga batanon adto kini pagahimuon sa barangay Kansumandig. So wa nay lain pagdating sa Kansumandig, pangitang Shine FM diha 96.5. Dili gyud ka mawala mga kaigsunan. La Libertad ang lungsod niya ni mga pinangga. Okay, unya na kini sa Miyerkules og Huwebes, pizza 30 og pizza 1. Katapusan nga bulan og unang bulan. Unang adlaw sa bulan o katapusan nga adlaw sa bulan, pizza Abril 30. Abril 30 og Mayo 1 mga kaigsunan adto kini pagahimuon sa barangay Kansumandig, sakop sa lungsod sa La Libertad. So ipadala ang inyong mga batanon
O ang inyo usab nga mga kining kamusab nga ganahan mo attend mga kaigsunan, wala ni gipili. Pero naka-specific ni sa mga batanon, pero na di batanon mo appeal mga kaigsunan, wa gihapoy problema na. Okay? Okay, so unsa may dapat nga buhaton, ana nga bulaton, so magdala sa gikinahanglan nga mga butang aron gyud mahimo nga maanda mon, magdala og ballpen, magdala og notebook, magdala og Bible ug magdala para pangkatulog. Unya mga kaigsunan, lain pag ginatong pahibalo, dili ni siya dili ka obligado. Dili ka obligado ani ha. Kung aduna kay pwedeng madala nga makaon, dada, pero wala larga. O ana lang ka simple ha. Kung na kay pwedeng madala, bugas ba, utanon ba, bulad ba, ginamos ba, haladada. Apan kung wala, nawalay problema, larga. Kay ngano man, Dios na ibahala mga kaigsunan. Not only nga kadabang ning adto ka kay preparado ka, kay naa kay dala, ang imuhang andamon igsoon ko, ang imuha nga kasing-kasing nga mudawat sa pulong sa Ginoo. Nakay dala og wala, larga. Okay? Nakay dala og wala, larga. Adto sa buluhaton, pero nakay gamay bugas, gamay nga utanon o uban pa ladada, kaya to nang tapukon kay maunay kanon ninyo. O kanon na po na ninyo, kanon na nato mga kaigsunan. Apan kung wala, larga gihapon ta. Okay, sa tanang kasunod og naminaw, lain pag ginato nga paibalo mga kaigsunan. Okay, so maabot na sab nga John first week mga kaigsunan. Aduna tay pagahimuon nga crusades. Doon na tayo paghahimuon, basta sa bulaton sa Ginoo ako ginang i-announce, pero bulaton sa kalibutan, pasensya. So aduna ta mga kaigsunan ko, moabot raw niya ang final announcement. So aduna tayo crusades nga paghahimuon mga kaigsunan. Ato pang ginalantaw ang final nga lugar, pero aduna na tayo mga tentatives nga mga area nga ato nga paghahimuan niana mga kaigsunan. Una, aritag Himalalod, o kaduha arita og La Libertad. Sunod, Gihulngan. So kanang sa Gihulngan, sigurado na mga kaigsunan ari sa Gihulngan, Buena Vista Gihulngan. Ang krusada mga kaigsunan, kung ikaw adunay balatian, sakit, problema, tanan siguradong pag-aayuhon ka na sa Ginoo kung ikaw adunay insaktong pagtuo. Okay, so diri sa Gihulngan o Himalalod, La Libertad ato nang tanawon, pero sure na first week mga kaigsunan ko sa John. O gatong makauban ang nahimo nga ilado nga diin na gitagaa gasa sa Ginoo, pareha mi nga lagad sa Ginoo, pero di may pareha og gasa. May gasa sa pagpanambal, may gasa igsuon ko sa pagpalayas og demonyo. Unsa man nga mga problema, itagaagasa atong makauban unya niyanang panahona nga ilado kay sa Facebook, sa YouTube ug sa uban pa si Pastor Ronjan Tion mga kaigsunan. So ato siyang makauban niyana. Usa sa ato nga mga area nga ginalantaw ang Ili Himalalod og ang Pakuan mga kaigsunan ko og diri sa Buena Vista. Mao na ang mga areas nga ato niya nga pag-asusihon pag-ayo abot na sa final unya mga kaigsunan ko. So maguban-uban niya ta niana nga panahona diri sa ato nga dapit mga kaigsunan. So ato na nga iampo kay dili na gamay nga buluhaton ang kana nga mao nga trabaho para na sa katawhan nga mahigawas sa gapos ni Satanas mga pinangga. So sa ato mangipanglantaw ang Ili Himalalod. Ili Himalalod layo na mga kaigsunan og ang barangay Pakuan. So kung madala pa gyud sa oras atong i-add-on ang Pakuan or Kansumandig mga kaigsunan ka. So dako na nga buluhaton ato nang suportaran, maghiusa ta ni ana nga mao nga panahon mga pinangga. Walay relihiyon, walay taong matuboy. Si Kristo ang ituboy. Ang trabaho sa Dios kinahanglang makapenetrate sa atong kinabuhi. Pero di siya pwedeng mo penetrate kung dili na to pagadawaton. Muna ingon igsoon, di jud ka kadawat og kaluwasan kung di mo dawaton. O di jud ka kadawat og bugas, bisag tudlusan pa kag bugas, kung di nimo dawaton, di ka makakaon. Muna bisag tudlusan pa kag Ginoo, og di ka mo dawat og Ginoo, di gyud ka kadawat og Ginoo. Muna makaigsunan ang kayuhan dawata pinagi sa imong pagtuo sa Ginoo. Maayong buntag mga kaigsunan ko. So ato sab na nga gitingwa mga kaigsunan kung kaya pagyod anang simanahona arit pagitag Tihil mga kaigsunan, barangay Tihil. Usa na sa tong gilantaw ato ning sabutan pag-ayo mga kaigsunan. Nga din aduna pagi mga pagahimuon ang Ginoo nga mapintaan ang simanahona. Straight kada gabi adunay krusada.
O mahimong ari pag yung barangay Tihil mga kaigsunan. No, so ato na nga ginalantaw, so ato na nga ginapaabot ganin yung tanan mga kaigsunan, atong makauban ang atong pinangga nga igsuon Pastor Ron Jantion, which is from Cagayan de Oro. So ato niya na nga makauban mga kaigsunan. Kunya para sa pag-research, para sa dugang kasayuran may tungod siya nga kinabuhi, inyo lamang i-search sa Facebook mga kaigsunan. Ron Jantion man siguro tong nakabutang. So Brother Rixnel, nga to nga ministro mga kaigsunan, maimbuntag diha kanimo maayo nga paglantaw uban sa tibok nimo nga pamilya. Okay, so ang ato nga igsuon, Pastor Rixnel, pakipalihog kog naglantaw pagika, palihog kog butang sa link sa iya nga FB para ma-search sa ato nga mga kaigsunan, para ma-verify who is Pastor Ron Jantion. And even Pastor Kim, i-search ko ninyo mga kaigsunan who is Pastor Kim. Muna yan igsuon ato sang klaro-klarohon kinsa ning mga tawo nga atong gipaminaw o gilantaw. Ikalabanan kusugit na manglantaw og mga vloggers o guban pa wata kabalog unsay kinabuhi, even gani sa content mga kaigsunan wa nay klaro. Okay, so mga kaigsunan, salamat kininyong tanan mga batan-on, ipahibalo aduna ta youth revival. This will be on May naman hinaon April 30 og May 1 at ang area ani, ang venue ani ato sa Barangay Kansumandig. Ilado kay ng Barangay Kansumandig. Kay naa diha ang Shine FM 96.5. Unya na kini mahitabo sa Mayo Abril 30 og Mayo 1. Ato sa Barangay Kansumandig mga kaigsunan, Youth Revival. Alang sa mga kabatan-unan, palihog igsuon ko pahibal-a sila. Magdalag ballpen, notebook og Bible, og magdala usab og mga gamit. Kamo na lay bahala ana. Pangkatulog kay makatulog mamugkas anya. Kabalo mo gyud mo kay anang pagkagabi buntag maligo mo so kabalo na mo niya na. Unya og naamoy gamayng bugas, naamoy utanon or pwedeng madala nga makaon dada. Pero wala larga. Kay mo wala gitay makaon, mag-fasting ta. Ana ra ka simple. Kaya tuntoyo dito nga makasalod ta sa mensahe sa Dios, makakaton ta pag kinabuhi nga matarong balaan mga kaigsunan. Okay, so kuyog ta ninyo, uban ta ninyo mga kaigsunan, and you must ask permission to your parents. Siguro nga nakabalo ang imong ginikanan aron walay ma-blame mga kaigsunan. Og wala ka napugos. Unya, siguro ang makabalo ang imong pastor, or just invite your pastor. And also I invite mga pastors nga naminaw nakadungog karon nga makauban ta didtong dapita kaya doon na mo'y pahat niya na nga mga bulhaton kay taas ba kay nag-oras. Tabangan na to ang inyong mga batanon, ang atong mga batanon, ang mga batanon aron madala sila sa dalan nga nagsubay padulong sa langit. Nga dili matiwalag ang ilaha igsuon ko nga pag kinabuhi ining kalibutan na. Okay, so hopefully mga kaigsunan, klaro kayo ang mensahe sa Dios niining oras sugtak na sa kabuntagon. Okay, so sa tanang nga gasunod og naminaw mga kaigsunan, palihog ta ninyo og share sa atong live. So magbasa sa ta mga kaigsunan, mayong buntag sa tanang gasunod ya ni Rachel Ongos Diginio Neves. Good morning Pastor, shout out lang ko sa akong pamilya sa Balugo, Diginios family, Ongos family, Sartagudas family watching here in Cebu. Salamat sa pagbasa Pastor, God bless. Gikan ni Ching Tuanda watching here in Asturias. Salamat igsoon. O gikan rin ni Ruela Dumayo. Atong basahon ni gikan ni de la Linia Ruelen rather. Good morning Pastor Kim from Himalalod, Barangay Ili. Salamat sa mga kaigsoon ng mga Himalalod. See you sa Marodlawa Bernes on Sunday, anak ko og Ili Himalalo diya sa Mahayag mga kaigsunan. See you there. Mga pinangga ko nga nagsunod og naminaw. Og atong pinangga usab nga igsuon ang atong pinangga kay igsuon Brother Rixnel, Pastor Rixnel, pastor gini mga kaigsunan. Okay, so salamat kayo og ni Charlie Garnica Apatan. Good morning Pastor Kim, watching live here in Poblacion South La Libertad. Okay, see you there ha, Brother Charlie. Ipahibalo na tayo revival. This will be on April 30 and May 1 sa Barangay Kansumandig. Kung doon na tayo paghaimon nga crusade, this will be on June first week diha sa maybe tentative pa ni ato sa ning tanawon kay ito pang i-confirm ang tanan diha sa
ili himalalod or di ba sa uwakan o asa tayo ay pahimutang sa Ginoo. Nang nasod magayupo sa pangalan mo, Jesus. Hari ka, o hari ka, ulungtad ka. Okay, sa tanang kasunod og naminaw, maayo nga buntag mga kaigsunan ko. So dalaygon kay ang Dios sa ato nga mga kinabuhi. Dalaygon kay siya nga naghatag kanato sa kinabuhi mga kaigsunan. So dita malimot sa bulaton nga makalangit, Youth Revival unya sa Abril 30 og May 1 mga kaigsunan ato sa Kansumandig. So mag-usa-usa ta dito sa buluhaton nga makalangit, mga batanon kinahanglang tudloan nga makalikay sa sistema sa kalibutan. Tungod kay ang kalibutan grabe igsoon ko kapaspas nga mangumbinsir og mga batanon aron mahatod sa kasalanan. Perting hinaya mga kaigsunan ang kalibutan o perting hinaya ang mga ang buluhaton sa Ginoo, perting hinaya. Kami nga pastor naghuna-huna ko og magsige na lang ko og kanabitang wa ko'y buhaton mga kaigsunan. Sige rang wali wa gyud mga action, sakto man ang wali, sakto man ang tudlo. Pero wa kay himuon nga mas mapadani gyud. Lisod mga kaigsunan kay mong tanawon karon mga batanon wa na. Perte na yung pakalugmo ka mga kaigsunan, even mga hamtong gani. Mas taas og panahon sa Facebook, mas taas og panahon sa paglantaw sa mga siniaw, mga makalingaw kaysa pagbasa og Biblia. Pagkadakong problema mga kaigsunan. Muna nga dako gyud nga problema. Pagdili magapan kay matod pa sa istoryahon ang batanon, ang kabataan mo'y pag-asa ng bayan pero di gyud mahimong paglaom ka kung ang imuhang batanon, ikaw nga batanon nagpadayon sa kahilayan. Unay gingon mga kaigsunan, maghuna-huna kagabaguhan sa ato nga nasod, sa ato nga barangay, sa ato nga lungsod, wa pa gani ta mausab sa tong kaugalingon, lisod kayo nang mahitabo. Huwag kang mag-isip ng pagbabago sa buong mundo, sa ating bayan, sa ating barangay, kung ikaw mismo ay hindi nabago. Na blessed ko mga kaigsunan sa usa sa pagpamulong sa usa sa mga tao sa Dios. Kung maghuna-huna kag kabaguhan sa imong palibot, una ang imong kaugalingon kung nabago ba ka. Kung naghuna-huna ka nga sila matarong sa pag-alagad sa Ginoo, huna-huna ang sang imong kaugalingon tan-awa sa kung ikaw dili ba pod ang ngayan. Usahay kusog kay tang muwali nga mabag-o sila, mausab sila, mainampuon sila, kining madasigon sila, kugihan sila, motrabaho sila, pero kita pertipong tapulana. Nausao man ang mga pinangga. Kusog kay tang muwali nga kini gyud, mao gini nya kita. Mingon ta nga, oy, okay ang pagpuasa, pero wala nagpuasa. Okay ang mo submitar, ya kita wa mag-submitar. Amo nang gahi kitang sundon, mo nalisod kitang muuswag mga kaigsunan, kay mismo sa atong kaugalingon, wa gani nato makita ang tinod nga kausaban. Muna mga kaigsunan, luoy kayong demonyo. Ano man pastor? Perming gipasanginlan, pero kitara di ay hinungdan. Sa bantay mo, pirmi na tong pasanginlan ang Ginoo, aw ang demonyo. Gidemonyo gini, gidemonyohan gini. Ay, igsoon, ang demonyo, wala na maguna diha. Wala na nimo. Pero nga anong nara maghapon ni makinagbatasan, wala man kamo desisyon. Kay gusto man gud ta nga aswaton sa Ginoo ibalhin. Igsoon ko gitagaan na kagkaalam og kay balo sa Ginoo para mo desisyon. Kabalo kang mali, kabalo kang di mao, galing lang nagpadala ra kas imong unod timan ini ha. Dapat makantigo ang matag usa sa self-control. Kinahanglan makatigo kay igsoon kay mo nag-ingon. Naguna-una kang nakay demonyo. Demonyo igsoon ko galantaon lang na nimo. Ikaw na lang sa imong kaugalingon, katigo kang mudala mo nag-ingon. Desisyon nga biyaan karon ang mga butang nga mo'y hinungdan nakaalaot sa imuhang relasyon sa Ginoo. Mga batanon nga naglantaw karon, paki-share sa tong live, oh. Kalabanan ra bang inyong ipang-share mga kaigsunan kining buhat sa kalibutan? Kanay niya nga kitang your tumbler, your bag. Mao rin madali na to, no? Grabe kita mga kaigsunan karon. Mao din ato ang madali nga mga trabaho. So undangan na i-post, i-share ang mga buluhaton nga makalangit, no?
So, sa himaya nagi mahitabuan ni mga kaigsoon, magdinilitay kita ni mga kaigsunan og dayon kining mga post, mga pinangga. Magdinilitay kita ni og post sa atong youth revival, usana sa ato nga awhag, usana sa ato ang trabaho, limpyohan ang atong Facebook, limpyohan ang atong kasing-kasing, limpyohan ang atong huna-huna, brasan, sabnan mga kaigsunan ko, og butangan na kini og gate nga dili na basta-bastang makasulod si Satanas aron manghilabot, maghugaw-hugaw sa imong huna-huna og kasing-kasing. Mga batanon, lalaki, babae, asa man ka karon, ayaw gipagamit ang imong kaugalingon, ang imong lawas sa demonyo. Kay ngano, mag-antos gyud ka sa katapusang mga adlaw, mag-antos gyud ka sa impierno kung karon imong gipagamit ang imong lawas, ang imong kaugalingon, ang tibok nimong pagkatao sa demonyo. Ipagamit kini sa Ginoo kay ang imong maangkon kinabuhing walay katapusan, kinabuhi nga maghatag kanimo kalipay sa tibuok nimo nga pagkatao. Mga batanon, lalaki, babae, atong awhag diha kaniyo mga hamtong. Kaya kinahanglang atong seryoso. Ang kalibutan nagkainit. Paabot po ng panahon, grabing ulan. Sa atong kinabuhi, watay laing paharion. Unsa man ang panahon, atong saludaran si Ginoong Hesukristo lamang mga kaigsunan. Okay, paki-share sa itong live sa inyong mga Facebook mga kaigsunan. Kay dinhi nato klarohon ang mensahe nga kung way kausaban sa tao, way langit nga moable. Sa kinahanglang may kausaban mga kaigsunan nga mga dangat diri sa ato nga kinabuhi. Muna mga kaigsunan, dalaygon ng Dios o kini ang atong awhag sa matag usa, ang kaluwasan. Maayong buntag diha ni Brother Jelon Mingkito Garces. Thank you for watching. O paki-share sa atong live mga kaigsunan, paki-share sa inyo nga mga friends. Okay, so ang awha, ang ato ang panawagan sa katawan, kini nga mao nga awit mga kaigsunan, kaluwasan. panahon nga ako nagakabugnaw, gikuptan mo ako sa imong pananaw. Sa panahon nga ako nahisalaag, ang presensya mo imong gipabayag. Gibuhat mo ang tanan aron
Kim on air. Okay, kaluwasan ang ato nga singgit mga kaigsunan. Kaluwasan sa tao niya. Kung ikaw naluwas, dapat magkinabuhi ka sumala sa Biblia. So, ang tao nga naluwas, dili na magbuot siyang kaugalingon, kundi magbuot, magsunod na siya unsay gisulti sa Biblia. Ayaw himuang ang Biblia mo ipasundo ni mo igsoon. Himuang ang sunod kita sa Biblia. Kanya dapat ang atong interpretation sa Bible mga kaigsunan tama. Dapat tama mga kaigsunan. Ayaw dito interpret sa Bible kung wala kay insaktong background o kahibalo or pangayo o giya sa Espiritu Santo. Igsoon ko, daghang makalibog ba? Daghang mga tao nga mo interpret sa Bible. Pero ilang kinabuhi wala pa ma-interpret. So unsaon nimo pagkahibalo sa insaktong kahulugan sa Bible nga mismo gani sa imong kinabuhi wala na usab. So timan igsoon. Kung maghisgot ang mga kaigsunan og doktor og mag-uuma, ani nga klaro nga istorya mga pinangga. Kung doktor og mag-uuma, kung ato silang pabasahon og reseta, kinsa kaha ang insakto nga makahatag sa insakto nga kining paghatag og sakto nga kahulugan o pagsabot unsay ipasabot sa gireseta kay dili sad basahon ang reseta. So moingon kita kung ang doktor mo sulti insakto gina, natural kay doktor siya. Igsuon ko, kung musulti ta mahitungod sa Biblia, tanaw-tanawa sa nang huna-hunaa sa nang atong kinabuhi o kinabuhi sa nag-istorya. Kay moingon siya nga mauni unya ang yang kinabuhi walay klaro, apertig yung gubuta mga pinangga. So munang dapat klaro gyud ang unsay nakadetalye sa Biblia o ang nagsulti mahitungod sa Biblia o ang tao mga kaigsunan ko. Kay lisod kayo, moingon ta nga ang Dios maayo. Unya nga atong kinabuhi murag wala ka tilaw og kaayuhan si Ginoo, murag wala ka experience sa Ginoo, murag na ay gamay igsuon ko nga discrepancy sa situation. Okay, sa tanang kasunod na minaw, atong i-greet niya itong mga pinangga, may buntag na ni Rachel Tines, o sa atong mga kaigsunan usab nga gipang mention ni Brother Gilon. Good morning, igsuon ko. Sa tanang naminaw diha sa naman lantaw din sa atong live mga kaigsunan. So don't forget sa atong youth revival, this will be on April 30 and May 1 at Barangay Kansumandig mga kaigsunan. O niya sa ato sab nga krusada mga kaigsunan ari sa Buena Vista first week sa June o sana sa itong mga gilantaw mga kaigsunan. Basta by the month of June mga kaigsunan ato nang hiusaan mga pinangga. Okay, sa tanang gasunod og naminaw sa tanan nga mga kaigsunan nato nga nas yang tulutag sa kapanimalay. Dalaygon kay ang Dios mga kaigsunan og nini nga kabuntagon. Moadto kita sa mensahe igsuon aron maklaro nato ang tanan nga ato nga gikinabuhi ini nga kalibutan kay importante manggod kayo ang naatay insaktong pundasyon sa atong pag-alagad sa Ginoo. May buntag da sa atong igsuon, Sister Rosabilia Makasaol. Good morning Pastor Kim og sa tanan nga nagsunod og naminaw. God bless us all. Thank you kaninyong tanan nga mga kaigsunan ko o sa tanan nga mga pinangga nato. Kay igsuon, kumusta? Ato mga pastors, ato ang mga kaigsuunan nga mga kandidato, no? Tanan nga nindagan sa unsa man ang kadayang nga mga posisyon o sa mga kaigsunan to nga mga ga-support usab niya na nga buluhaton. Atong painomdom mga kaigsunan nga dili unta mahimo nga kagubot andangatan sa panahon nga sa umaabot nga piniliay nga wala untay pamilya nga mag-away, magkabingkilanay, mausuban ani magpatay tungod lang sa paglaban sa kandidato. Igsoon, ayaw na ninyo buhata ang inyong buhaton, irespeto ang iyang desisyon, irespeto ang iyang gusto kinsa iyahang pilion,
kay gitawag manig eleksyon. So laktod pagka istorya atong sabton ang pulo nga eleksyon ug ang pulo nga pinili ay ako'y bahala og kinsay akong pilion. No? Naa sila mga gipadayag, so kita na'y bahalang mo desisyon. Ug wala kini pinogsanay, igsoon ko. Kay di na nato tawgo nag-eleksyon kung aduna na'y pagpamugos. No? So di ay nagtawag og eleksyon kung aduna na'y pagpamugos. So dapat matag pamilya, magkahiusa sa pagampo sa Ginoo, o niya di po nato sabton nga nagkahiusa ta sa pagampo sa Ginoo, usata og atong pilion. Matag usa ka nato may katungod nga mopili og kinsa gyud mga kaigsunan. So mo na atong tambag nga dili unta mahitabo nga adunay panag-away, panagbingkil, kahibsanay tungod lang sa pagpili mga kaigsunan. Og mao ni kita usab nga mga butante, kitang tanan butante man gyud. No, kita magyong tanan nga pwede nga diin ato gyud nga yampo sa Ginoo sila. Naaman sa administrasyon o sa oposisyon, wala tay pagpili nga atong iampo. Oh, magampo ta sa pikas, ampo po ta sa pikas, nga ang Ginoo mo'y maghatag og kaalam sa matag usa kanato, kinsa gyoy ibutang niya sa pangatundanan. Ana lang mga kaigsunan ha. So, wala tay pagpili. Di ko na iampo. Iampo ko nang mapildi. Kaya iampo ko rin makadaog. No. Don't do that. Ani ang himo ay igsoon ko. Ayaw pag kanabitang panig sa prayer. Kay timanihan, nabe ni kalag. Ha? Nabe ni kalag. Tanan, administrasyon o oposisyon na anay kalag. O kabalo ka. Ayaw pag-ampo tungod sa eleksyon. Pag-ampo tungod kinaasya kalag nga kinahanglang luwason. Ang trabaho nato nga Kristohanon dapat neutral ta. Ha? Kaya usahay man God, pag nalabian kita kaayo ka dapig sa usa ka tawo, nawala na atong pakigrelasyon sa Ginoo. Nya imagine igsoon apil binastong lesson karon. Ha? Ang bunga sa Espiritu Santo. Unya mga kaigsunan, napakakay gugma na si mong isikataw kung dili na ka magpakita ngadto sa tao nga kontra man sa imuhang gilabanan. Nya sao man ang mga kaigsunan, maayo pa ka. No? Sultihan ti Castino Digson. Ayaw himua ang ato karon sitwasyon kahimtang sa kalibutan mo'y makapausab sa imong pagtahod sa ato nga pagampo, sa ato nga pagrespeto sa tao. Usahay, mawalan tayo ng respeto tungod kay maulagi kontra sa eleksyon. Ayaw. Ma-admin, ma-oposisyon, ako igsoon, mudawat yuko sa duha. Oh? Mudawat sa duha. Dili tungod sa eleksyon, tungod kay tao sila nga gakinahanglan og pagtagad. Naa man ay posisyon og wala, midagan man na o wala, dapat sa ato nga pagtagad. Kay ang Biblia nagsulti, ang ngaya pagtagad. Ha? Wagin mag-ingon, tagda kay nidapig kaniya. Wagin mag-ingon, tagda kay pabor kaniya. Kundili, mga tao gani, nga wala maghatag ni mog maayo nga dahon, ipatagad, ipaampo paman gani. Apan tungod lang usahay sa paglaban nato, dili na maayo ang atong pagtagad. Muna igsoon, dawata sila, kung muduol nimo, mangampanya, ang admin, ang oposisyon, tagaig pagtagad, dili tungod sa eleksyon, kundi tungod kay tao sila. Tao sila, nga diin, na kinahanglan og pagtagad. Og timan ayaw ka naghimua tungod sa eleksyon, himua ka na tungod kay anak kag Dios. Ang anak sa Dios walay pagpili. Nga tagdon, pakana silang duha, at timan na silang duha, tagai silang maayong smile, nga kinasing-kasing, Dios na bahala og kinsay padaog nilang duha. O ana lang kasimple igsoon. Dios na bahala og kinsay padaugon nilang duha. Kasimple kayo na. Dios na bahala og kinsay padaugon nilang duha. Og kinsay mo daog nila, pasalamati ang Ginoo. Midaog man ang imuha, midaog man ang ilaha, pasalamati ang Ginoo kay kana buhat na si Ginoo mga kaigsunan. Ana lang kasimple. Ayaw gyud akong itambag kanatong tanan isip mga anak kita sa Ginoo. Ayaw gyud paghimo pagpanaot sa ipo sa Facebook o guban pa, ayaw. Unsa may mo nakita nga posibleng makasala ka kay ngano pag nakakita og kaigsoon nya mohimo kag lakang
Diyan na ka makasala. Pero nakakita ka niya, silent ra ka, wa ka nakasala. So kung muhimo na ka og lakang igsuon ko, imo nang dauton ang pikas, imo nang sawayon ang pikas, mura na kag dili Kristohanon. Ha? Tungod lang sa paglaban nimo igsuon, nawala na imo pagka-Kristohanon. So dapat sa unsa man nga area sa atong kinabuhi magpabilin ang atong pagka-Kristohanon. Ha? Magpabilin ang atong pagka-Kristohanon. Unsa may nakita nga positibo nimo nga negatibo igsuon, both sides. Igsuon ako moingon. Silent. Ug pa rin kamuti nga magpabilin ka diha sa Kristohanon nga pamaagi. Oh, kay usahay murag matabunan ang ato ang pagka-Kristohanon tungod sa atong paglaban. Usahay murag murag makalimutan ang Kristohanon di ita tungod sa kwarta. Usahay murag makalimutan nga Kristohanon di ita tungod sa unsa man nga atong nakita sa panahon nato karon. Igsuon ayaw kalimot. Dili na mo'y kinabuhi nato. Dili na mo'y tinuod nga trabaho nato. Depensae ang imong pagkaanak sa Dios. Depensae ang imo nga pagkatinawag. Ayaw tugutin ang mga kahimtang sa itong kalibutan, sa itong palibot nga mao'y muhatod kanimo sa pagpalayo sa Ginoo. Timan limitado lamang ang ilahang pangatundanan. Human iyanang pila ka tuig, 3 ka tuig, 6 ka tuig, wala na. O last igsoon, kung mo magsigig yun, 9 years ang pagserbisyo. Timan gamay ra kay ng 9 years. Apan, ang promise sa Dios nimo kabanlaw ka forever. Ayaw ibaylo ang 9 years, ang 6 years, ang 3 years sa forever. Ha? Ayaw ibaylo. Posible karon aduna na kay mga benepisyo. Makadawat ka, yes. Makadawat na gyud ko kay ang ako ang gilabanan mao ni ang iyahang plataporma nga ginapaabot. Wow, praise the Lord. Nindot kay na mga kaigsunan. Pero hangtod karon sa hangtod asa. Ha? Nindot mo niyang buhaton. Naa ka managingon, naa man kay benepisyo within 3 years, within 6 years, within 9 years nga benepisyo ang imong madawat. Okay na. Thank you Lord. Blessing na mga kaigsunan. Pero dapat di ka malimot sa benepisyo nga forever. Ha? Ayaw ibaylo ang forever sa 9 years. Ato ta sa maximum nga serbisyo. 9 years or 9 years. 9 years mga kaigsunan kay 3 terms man na. Kung mo daog yun sige, so 9 years tag 3 ka tuig. So diha naman dayang mailisa na pod mga kaigsunan, moatras na pod og posisyon or moabante ba? Naragi na moabante or moatras. So, ayaw ibaylo na sa forever nga benepisyo. So, unsa man ang kahimtang sa atong kalibutan, unsa man ang kahimtang sa panggoberno mga kaigsunan, dapat dili mausab ang kahimtang sa atong pagkaanak sa Ginoo. Ayaw padaog sa unsa man. Kay kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang balang kasulatan nga diha sa Galacia 5:22 mga kaigsunan, ang bunga sa Espiritu Santo kanang siyam. Ha? Siyam sakto pod kayo no, 9 years ang panerbisyo. So dapat kanang siyam igsoon ko kanunay na makita diri sa atong kinabuhi. No? Dapat kanunay nang madayag mga kaigsunan, dili pwede nga tungod lang sa ato sitwasyon sa kalibutan nagbago ng lahat. Ha? Usahay mas grabe ta ka atensyon pag na mga buluhaton na involved ang kwarta. Grabe kay ta ka sensitibo ba? Grabe kayo ta kapaspas o grabe kayo ta ka kusog matiman. Pero sa bulaton si Ginoo nya wala gitay mabenepisyo kay maura hinay kita glihok. Pero mga buluhaton sa kalibutan niya something natay madawat aperte kitang pagkapaspasa bisag init kayo no. Bisan og pertigyong pagkainita, sige lang. Bisag magtindog, sige lang. Bisag maghulat, sige lang. Bisag way pang gasolina, daginoton gyud, sige lang. Bisag nay trabaho, abiyaan kay kwarta lagi. Pero igsoon, sa bulaton sa Ginoo naaba ka? Ha? Naaba kayo mo sakripisyo og barog og tindog nga gutom uhaw kayo. Basta lang makapaminaw sa pulong sa Ginoo.
pabasahon og taas-taas nga mensahe sa Dios, murag sayloan kay kapoy man kay basa ani. Pero mga instruction nga mao kini inyong buhaton aron makadawat kamo niini, ayohon gigbasa kay gusto gyud nga mahibal-an ang mga instruction aron dili masipyat. Ha? Mao ni ang mga requirements nga dapat i-comply aron ka makadawat. Paningkamutan nga maabot, bala kag init, bala kag ulan, bala kag danlog, bala kag i-comply, maglisod na. Unsa man? Usa man ang usa. Be there. Ha? Anha lang. Usa na ka requirements, pero maglisod pa mga kaigsunan. Pero adunay mga kahimtang nga pertindaghanang requirements. Mao ni mabot og 5 ngadto sa 10 ka requirements sa dapat nimong kuhaon. Dayong katapusan, kinahanglan kang mo present. Ikaw mo'y mudala. Paningkamutan gyud. Mo gastong kwarta, perting inita, atong adtuon kay mo na ni makatabang na ni. Sakto man. Pero kung una-una igsoon, kung unsa ka ka-attentive, unsa ka ka-abdik, unsa ka ka-paspas, unsa ka ka mapursugid ka kaayo sa pag acquire ni ana nga mao nga requirements. Una-una ako no og unsa ang imuhang lilihukan sa panahon nga adunay panawagan nga bulwaton sa Ginoo. Nganong mas paspas kay ta nga mulihok pag naay kwarta, pero nganong pertitang hinaya pag ana sa bulwaton sa Ginoo. Pag evangelism o uban pa nga nag-promote ni Jesus, nganong pertitang hinaya. Ha? Mo na mga kaigsunan nga dako kayo og kalahian. Dako kay kalahian ang kalibutan karon. Og hopefully dili ta malingla mga kaigsunan niana. Hopefully dili ta magdaginot kay basi kita mo'y madaginot. Ato ning daginoton kay maayo na lang. Wa ba na to mahuna-huna igsuon nga atong napasubo ang Ginoo? Try to think of that. Wa ba na to mahuna-huna nga pwedeng nasubo ang Ginoo sa atong mga linihukan, sa atong huna-huna, sa atong kasing-kasing, sa atong nga pagbati. Posible nga adunay silos nga mahitabo. Naminaw mga pinangga. Posible nga adunay silos nga mahitabo. Bisan sa asawa, bisan sa bana. Atong tangaan og klaro. Ngano maning akong asawa o akong bana nga pirti man pagkaabtika. Sa lain, pero ari na ako nga bana or asawa pirti man pagkaluyaha. Dili ka magsilos ng imong bana or asawa. Sa ato karon nga linihukan nga gipakita mga pinangga. Sa imong huna-huna, wala ba ka niabot sa point nga nagsilos ang Dios nimo? Nga naman, anak ka niya, gipangga ka niya. Wala kay panahon niya. Pero pirti kang panahon sa kalibutan nga walay gihakahatag nga maayong benepisyo nga ang Dios nga nagluwas, ang Dios nagpalansang, ang Dios nagantos diha kanimo, pero ang imong panahon tuwa sa lain. Wa ba ka magselos ang Ginoo igsoon sa imong kinabuhi nga pirti kang pakapaspasa og para sa imong kaugalingon, pero og para nga makapaymaya sa Dios pirting pagkahinaya? Mo na mga kaigsunan, pirti tang pagka kusuga sa bulwaton sa kalibutan, lalo nagpangwarta, lalo na og higugma na, pirti tang pagkakusuga. Muna giingon, basta atong gusto mga kaigsunan, mugasto gasolina, mugasto panahon, perting kapuya, biyaan ang atong trabaho, pero gusto sa Ginoo, ay manglaba ko, ay maninda ko, ay busy ko, pero gusto sa kagalingon, ay maingom na ay, wala ko'y panggasolina, ay wala ko'y kwarta, pero gusto lagi sa Ginoo mga kaigsunan ko, agkay. Pero di may wala. Pero sa atong kagalingon, ay manghulam sa ko, ako sang kuaon ta kung tinigom, kay mauni mauna. Ngano man na mga kaigsunan. So, di kita kabalibad mga pinangga ko.
Kung ano na maabot nga kalamidad, kahimtang sa tong kalibutan, nga naman. Di kita kabalibad sa oman. Nagpabaya man ta sa ngayan natong himo. Wala man ta maghatag og dakong pagtagad sa gisangon sa Dios diri kanato. Mas grabe pa man tag atensyon sa kalibutan kaysa buluhaton sa Dios. No? Mas grabe pa man tag yung atensyon sa kalibutan kaysa atensyon para sa Dios. Ang uban makig-away pa, ang uban mamugos pa, para lang yun makaangkon. Pero wag yung ko kadungog. Ganaay namugos nga magsimba ta. Wag yung ko kadungog, ganaay mamugos nga magampuay ta ali-ali. No? Pero sa atong kaugalingon nga kagustuhan, daghang namugos. Masuko og dili tagaan. Pero og ambitaron nimo pagampo, pagpuasa, mga bulaton nga makalangit. Okay ra. Okay ra. Okay ra maka-absent, okay ra di makasimba. Pero og hataganay og kwarta, di gid mahimog wala. Kinahanglan gyud makadawat. Igsoon atong tanawon, wala ba ka magselos ang Dios? Iniining atong mga gibuhat karon. Wala ba ka magselos? Munang kusugkit ang mangayo sa Ginoo mga kaigsunan. Pero hinay kay tang mo trabaho para sa Ginoo. Wala'y maka
Okay, salamat mga kaigsunan sa Dios. Balik ta og salamat ato sang i-greet niya ato mga kaigsunan. May buntag din Nanay Auring, Oxima Sevilla og ni Brother Renel Dolingoy. So may buntag kaniyong tanan og maayong pagpaminaw ining oras ug takna sa kabuntagon sa atong live. So talagsar kita maka-live mga kaigsunan kay si Pastor Kim busy gyud sa mga trabaho kay natay mga buluhaton niya og niyang gabi at tutag La Libertad o maragundong kaigsunan alang sa panimbahon o niya pagka Sabado moangat na sab ko og bukid, pagka Domingo bukid na sab, pagka Lunes bukid na sab, pagka Martes o pagka Miyerkules bukid na sab mga kaigsunan. So ining simana straight gyud ko mga kaigsunan nga naay gimbuhaton. Gikan niyang gabi Sabado, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Murag makapuluhuay-huway kuan ni mga kaigsunan. Ari na siguro ko makahuway-huway sa mga second week sa May mga pinangga. No? Kay nyas Lunes nakoy kaslon niya ang ato ang youth revival pagka Miyerkules man og Huwebes niya Martes magpreparar naman ta sa dapit. So way hunong. Way hunong mga kaigsunan nga trabaho diha sa Ginoo. Way hunong nga buluhaton diha sa Ginoo. Mao ni ang atong panawagan kanatong tanan nga dapat igsuon ko makita nato unsa ka valuable ang pagsunod sa Ginoo. Dapat makita nato unsa ka importante ang pagsunod sa kaboboton sa Dios. Dapat makita nato og unsa ang pinaka-importante. Akong isulti kaninyo mga kaigsunan, kung unsa man ta kadasig dapat naanay kaalam. Naanay wisdom, knowledge and wisdom, kaalam og kahibalo. Kaalam, kahibalo. Kahibalo ka unsaon nimo, unsa imong buhaton sa panahon nga moabot kanimo ang kaluya. Muna igsuon kanang dasig kaayo ron, kanang pertigyong pagkadasiga, gakalayo gyud taman sa ginhawa, dili pa na kakumpiyansaan. Di pa na kakumpiyansaan. Kamong mga kaigsunan kung grabe kadasig muwalay sa Facebook. Di pa na kakumpiyansaan. Nga kanang kadasiga kaabta nag 5 ka tuig. Inoda, prangka pag-istorya mga kaigsunan. Niagi na ko ana. Dili ka kumpiyansaan imong kadasig kay ngano. Kung di ka magbantay, kung di ka malamon, sa imong kadasig karon ay kalimot na ay pipilak ka mga butang ana nga makapaluyan nimo. Munang kung dili ka preparado daan igsuon ko, kung dili ka kuwa kay kaalam sa imong kadasig, mao gyud imong kaingnan kay ngano kana biyang imong kadasig mo nay basihan sa imo niyang kaluya. Og timan og unsa ka taas nga porsyento ng imong kadasig ang muhampak usab kanimo, mausab na nga porsyento. Kay usahay igsuon magbantay og magamping. Kanang imong giwali karon posibleng maunay mo hapak unya nimo. Mao na mga kaigsunan. Dili ka kumpiyansaan ning pagkinabuhing Kristohanon. Mga batanon, pertitang dasiga pagsugod. Hilak yun. Dagubdob ging agi. Niyasa naman ron. Sa pagsugod nimo, baliwala ra nimo ng mga kuan problema. Di ba niya? Si Satan always na siyang nangita og paagi unsaon ka matumba. Pero kita usahay wala na pirming nangita sa Dios. Wala na pirming nangandoy sa Dios. So laktod pa ka istorya, wala gyud kakita si Satanas og paagi unsaon ka pagtumba, pero paglantaw niya naluya naman ka katuna nga paagi kaniadto nga iyang nakita unsaon ka pagtumba, kato na lang iyang gamiton nganuman. Wala nimo na preparahi kining mga butanga. Makaingon si Satanas, lisod mang tumbahon kay ngano kusog man mo ampo.
Lisod nita. Ngita siya pagi unsaon ang paampo maluya. Kusog man pong mubasag Biblia. Kusog man pong musimba. Biko no be. So kayo Satanas dilisod ning mga tawana. Karon ni pahawa Satanas. Pagbalik ni Satanas kay iya na pong tanaw kung say maka uy. Wala naman diri katong kusog kay mampo. Wala naman diri. Biko no be naunsa naman ron. Igsoon ko kalabanan og maluya ta pasanginlan man nato si Satanas dayon. Pero sultian te kas tinuod. Dili tanang hitabos ng kinabuhi kagagawa ni Satanas. Kun dili kagagawa nato. Tungod kay may desisyon tag dili mao ang nahitabo sa tong kinabuhi dili mao. Sometimes dili ta maminaw pastor, sometimes di ta maminaw og tambag sa pastor. Magpaturatoy ratas tong kaugalingon tanawa. Mo gingon, bisag dili ka hilabtan og bisag di ka hilabtan og demonyo, matumbar gyud ka. Ngano man? Ang imong desisyon, ang imong huna-huna, ang imong kasing-kasing, ang imong confession, maoray nagunay og patay nimo. No, bisag dili ka hilabtag Satanas ngano man. Giunay ra ka sa imong kaugalingon nga pagbati. Ha? Giunay ra ka sa imong kaugalingon pagbati. Mao ra nay nakaingon nimo. Ha? Kabalo kang sayop gibuhat. Ha? Ayaw tuguti ng imong imuhang kaugalingon nga bagbati nga mo'y maghari ipakig-away na. Kabalo kang di mao, kabalo kang sayop, pero imong gitugutan, wagi kay madawat ana higsoon. Moabot gi ka sa punto sa kalautan. Ha? Kanay mo desisyon nga di mao, kay ngano galantaw na ka sa imuhang comfort, galantaw na ka sa imuhang kaugalingon nga katuyuan, gusto na kang ma-comfort, gusto na kang malipay pirmi, gusto na ka ani, wagi kay mabadaw-daw ana. Sa una ipaglaban nimo si Jesus. Sa una ipaglaban nimo ang kamatuoran. Sa una di ka gustuan ng bisyo, di ka gustuan ng iyon ana. Hindi ka gustuan ng mga chismis o chismos. Pero karon mo na imong paborito. Muna mga kaigsunan sa pag-alagad si Ginoo, dili lang puro hallelujah tani ha. Dili lang puro hallelujah, praise the Lord. Dapat may kaalam ta unsaon nga ma-maintain niya atong hallelujah, praise the Lord. Dapat may knowledge and wisdom ta igsoon kung saan ma-prevent malikayan kining mga butanga. If ever moabot manggaling ni aduna tay gitawag igsoon ko og protection. Sa mga gadget karon, sa mga gamit, sa atong panimalay, di ba kabantay mo na safety breaker? Halimbawa adunay short circuit mga kaigsunan ko, dili masunog ang balay, dili masunog ang wire. Imo ba nang gihimo? Na ba kay safety breaker sa imong pagkakristohanon? If ever maabot si Satanas, moabot ang pagsulay, naabay cut off, nga dili siya makapenetrate sa imong relasyon sa Ginoo. Naaba kay gibutang nga safety device, if ever maabot ang kalistod kapaitan, nga diin maproteksyonan ang imong pakigrelasyon sa Ginoo, maproteksyonan ang imong pagserbisyo sa Ginoo. Kaya sahay mingon ta, dili sa kumusimba da pastor, pero magpadayon naman ko pag-alagad sa mga utuka at tinuod maging mga kaigsunan. Di sa kuno siya musimba pero magpadayon ra siya alagad. Una-una ako no igsoon, kasabot pa kasi yung gisulti. Di sa kumusimba da pastor pero magpadayon ra ko alagad. Uy, una mga kaigsunan daghang panahon ba wa kita kasabot. Di na siya musimba, dili na siya diha, pero magpadayon siya galagad. Mangutana ko, kinsa man gustong natuman ani? Muna mga kaigsoon, kabantay ka. Halimbawa, gitawag ka sa Ginoo aron mag-alagad niya in this way. Gitawag ka niya, example, tagata mo example ka no. Gitawag ka niya to serve, mag-alagad. Sige, galagad ka. As isip worship leader. Diha. Pero ning hawa ka kay nabuyagan ka ni pastor. So napahawa ko pastor. Di nako diya. Pero magpadayon ra ko alagad. Uy. Una ako no igsoon. Wala na ka makaalagad oy. Wala na. Ngano man? Gitawag ka aron mag-alagad.
Kana pag-alagad trabaho na. So kay gipatrabaho man ka diha sa pagka worship leader, ning gawas ka, nagalagad pa di ka? Wala na. Wa na ka nagamiyon ka. Mugawas na ko diha pastor, di na ko mag-worship leader. Kinabuyagan, kay inon. Dai tarong-tarong nga to imong kan dai, tarong nga i-develop gyud pagayo dai. Ay di na ko. Nanano ka na, namuliki. Ug buyagon, namuliki. Ug tudluan, mamuliki. Kay mo lagi, di na gusto mabuyagan, kay ngano, wa na may gugma. Bisan to wala na ko nag worship leader, nangalagad ra magyapon ko sa Ginoo. Oy. Pagkasayop yung prinsipyo ha mga pinangga. Wala na ka nakaalagad, kay lahi ng istorya ha. No? Wala man kayson dapat atong masabtan. Lahi ng pulong pag-alagad igsuon ko og nagbuhat kas kabubuton sa Dios. Muna mga kaigsunan, daghang mga panahon nga tungod na sa ato ang kaugalingong gusto atong pasundon ang Biblia, pasundon ato ang Ginoo. Ayaw pag-ingon nga nangalagad ra ka niya wa kay gibuhat. Normal lang magbasa. Pastor kag dili, normal lang magbasa, normal lang magampo, normal lang magsimba. Normal na. Pero wala nakakabuhat sa normal, questionable na ang imong kinabuhi. Sunod, naa kay normal nga buluhaton isip anak og Dios. Kung wala nakakabuhat sa iyang gisugo nga magserbisyo kaniya, questionable na. Samot pa, wala nakakahimo sa buluhaton, wala nakakasimba, wala nakakaampo, wala nakakabasa. Do you think malangit pa ka na? Nalayo na ka sa Ginoo. Yes, naa kag simbahan. Pero wala nakakabuhat sa iyang ipabuhat nimo, layo na kas tinuod. Kung wa na kay simba-simba igsoon tungod sa trabaho, prangkahanti ka pa kay istorya igsoon. Questionable na ang imong pagkaanak sa Dios. No. Questionable na mga kaigsunan. Klaro kay iyong simbahan niya kung ugayang undanga ang batasan sa panagtigom. Munang bulahan mo nga mga kaigsunan nga naa sa gawas sa bisan asa. Nga musabay mo sa panagsimba bisan sa Facebook. Makredit na mga kaigsunan. Pero wa na gyud. Tibok si mana wa na gyud. Na. Kaya ngano importante nga makadaig ka sa Ginoo pinaagi sa mga awit. Importante nga makapaminaw kas pulong sa Ginoo. Even wala man tay limitation sa asa nga dapit. Bisag ikaw rang usa igsuon, bisan ikaw rang usa nga anak simong kwarto na kasagawa sa nasod, sa bisan asa kas trabahoan, nakahimo ka pagdaig, nakahimo ka sa pagsabay, nakapaminaw kag pastor, unya naghatag ka sa imong ikanapulo og mga halad. Madawat na, pero wala na kay gihimo igsoon, tibuok si mana puros trabaho, tibuok si mana tuanak ka sa imong trabaho. Ini kagabi Ginoo nakabalo na ka. Amen. Tulog, usahay, di na kampo, di na kabasa. Ayaw pagdahom nga okay pa na. So maningkamot ka nga makakita ka sa live, unya makasabay ka pagsimba, munang salamat kayo adunay mga panagtigom nga gipaagi diya sa Facebook aron sab ka makasabay diya sa imong dapit. Pero ayaw tugote nga forever lamang ka nga magsabay sa Facebook. Paningkamot igsoon. Nga makaanha kag tigumanan o formal nga diin makasabay ka sa pagdaig o pagsimba diya sa Ginoo. Muna nga salamat kayo nga na Facebook makasabay ka. O wala kay Facebook mga kaigsunan ko bisan diha sa imong kaugalingon. Wa man kay choice, wa man kay kapadulngan. Adihan lang kasi mong balay, ibisig ikaw rang usa. Magday ka, maghalad ka diya sa Ginoo sa mga awit, magampo ka. Unya o kinsa imong pastor o ipadala ng imuhang mga halad, mga ikapulo, ipadala sa imong pastor. Unya nakakita man gyud ka og mga live sa mga pastor bisan dili nimo na pastor. Kay kung imong tanaw ng Biblia Galatia 6:6, kung nakakat-on kaniya na nga pastora bisan dili nimo na pastor, tagai siya ugasa. Nagugma na gasa, dili na ikanapulo, di po nahalad.
nagpahalipay kay gingon ang Biblia ang Kristohan ang nakadawat sa Kristohanon nga pagtudlo. Kristohanong mensahe ang nakadawat angay ka magpaambit sa unsay mga mahimbutan nga naa kaning paambita siya. Amo paambit ko aning pastora kay nindot sab nga mensahe natudluan ko. Pero sa igsoon mo paambit ta sa atong nauyunan, pero na koreksyonan ta di ta, di ko ato kay naigo ko. Di ko ato kay gibuyag ko. Oy. Paambit dito sa nakahatag mo na yung mas grabe gani nga mo paambit ka dito sa tao nagprangka diha nimo nga niingon igsoon kani mo pagkalibakira ug di na undangon impierno gyud kag magsige na di ginon ko kagibuyag ko ato dito paambit kay ngano mao nay tao nga isog kaayo nga may padayag sa kamaturan aron ka mabago. Paambita siya igsoon pastor bisag nasakitan ko si mong giwali mo paambit gi ko kay dinhi ko nakakaton. Pero katog yung pastora, adto yung kumutabang ato, adto yung padala ato kay bless kay ko mo muwali, nindot ki mo sakto gyud, kining himutan gyud. Pero kalibutano ra kayo nga atong style mga kaigsunan na wala mabuyagi ang ato ang prinsipyo, ang nahitabo, padayon ra gyapon ta. Kaya sa man god namatay kini nga dili ganahan magpatudlo, kay gatuon ta piting saktuha. Kita bitaw nga pastor, daghang kay pastor ma-insecure, plangkaran pa ka istorya. Mao ni instead of ma-insecure ka, dapat ma-inspired ka. Duha ra gid na. Insecurity o dili inspiration inspiration. Igsoon, pag natay makita nga mga pastors nga bata ra kayo o lahi ra kay nato, yung murag lupig man tag performance, ako'y katudlo niyo mga kaigsunan, be inspired to them. Dapat ma-inspire ka. Dili kay ma-insecure. Grabe man. Bata pa kaayo, duha pa lang katuig na may kongregasyon nga more than 5,000. Nakita ni ga 20 katuig. 20 ra man pud kabuok. Muratag may insecure no? No, don't do that. Igsoon kiti ay kalimot ang gingon sa Biblia, di ta parehagasa. Di ta parehakatakos. So dapat ma-inspired ta, dili ta ma-expired. Ma-inspired ta, usahay. Tan-aw na to nga murag bata ra kaayo, ulahi ra kaayo. Pero unsa man igsoon ko, dawaton gud nato nga alkansi kita gahom. Dapat dawaton ginato nga layo ra gid kay tagahom. Nila nga mga batanon. Ana ba mga kaigsoon magdawatan ay gyud. Kay ngano kun di ko ta mo dawat igsoon ko, di kita mo uswag. Mana magpabilin mo na bitaw nga pila na ta katuig wag gihapon mo ubay-ubay. Kay ngano man namatay kinaya nga dili madinawaton. Dili ta magpatudlo kay mo lagi taas na tag edad dugay na sa ministry, eksperto na sa ministry. Pero igsoon ko the more hinunta nga magmagais tong kaugalingon, the more ta igsoon ko nga wala nay mahimo. So akong itudlo kagani niya kagaina nga dapat dili mahimong problema nga atong pinili ay ug dapat mahimong linaw kini sa pagsabot sa unsay dapat. Unya sunod, dapat sa atong kinabuhi igsoon ko is dapat aduna tay self-control. Dapat may kaalam ta sa ato nga kadasig karon nga dili mahimong problema. Dapat pangandama nato kung maabot ang pagsulay napabaka. Karon kusog kitang muwali sa Facebook, kusog kitang muwali, kusog kitang modumala di simbahan. Sige, kusog. Pero mangutana ko, hahangtod kano sa man ako tob. Igsuon ko mo ni dapat knowledgeable tani. Tan-awa ng imong kadasig karon og pagkwenta og number of years kana nga kadasig na pa ba og timani matag tuig adunay nagkadaiya nga mga pagsulay. Kung maabot na nga pagsulay nara pa nga kadasig. Kung maabot na nga kalisod magpadayon pa ba ka? Kay posible kining tentasyon. Kining dungog og di ganit ta mapasidunggan, di ganit ta ma-recognize. Murag mangluod na ta. Posisyon. Dugay na kaayo ta sa ministry, wag gihapon ta pastora, wag gihapon ta pauswaga, wag gihapon ta gibutang og wala gihapon tay promotion. Igsoon ang promotion after na sa atong pagkalimpios kasing-kasing. Kaya ang Dios mo promote kanimo kung nakita niyang imong kinabuhi, okay na. Kung nakita sa Ginoo imong kasing-kasing, kapiyala na ka, bisag dili pa ka mangayo, ihatag na.
Oh, sa akong kinabuhi wa ko mangandoy manager, wa ko mangandoy nga mahimong general manager, wa ko mangandoy nga mahimo kong head pastor, wala ko mangandoy ana igsoon akong gipangandoy. Makatuman ko sa kabubuton sa Ginoo. Wa ko mangandoy nga ipadsidunggan. Wa ko mangandoy ana kay akong gipangandoy ra gidigsoon nga adlaw gabi nara ko sa Ginoo ug makatuman ko sa iyang gusto. May buntag dani Pastor Anelia Abalye, salamat sa pagwinaw. Pastor Jerome, may buntag kaniyong tanan. Ay nagpangandoy ang i-promote ka. Pangandoy ang i-promote si Jesus. Muna mga kaigsunan ang pinaka-importante, be humble. Magpaunubsanong ka sa tanan nga aspeto. Pero wa na magpasabot nga humble ka, di ka mo disiplina. Wa na magpasabot nga humble ka, di ka mo depensa sa imong kaugalingon sa insakto nga pamaagi. Sa insakto nga pamaagi. Tinuod gyud kay ang matag usa do na jutay kasinatian sa kinabuhi nga mga kapaitan diha maobserbaran kung kamo kamao ba gihapon mudaig og pasalamat sa Ginoo. Muna magkaigsunan, salamat Brother Jelon. Kay sometimes igsoon ko kusog bitang mulokso sa panahon nga naatay kwarta. Pero sa panahon nga wala tay kwarta, kumusta? Dapat imo nang mabalansi mga pinangga. Dapat naatay ka alam how to handle any obstacle, any situation, any problems nga modangat sa tong kinabuhi. We should know that. Dapat ato ginang masayran o mahibalan kana nga klase nga mga kahimtang. Dili ba ka magmurmur o way bugas? Di ba di mo basulod ang Ginoo pag unsay mga mahitabo? Una ko isoon as a warning, cautions. Pagbantay sa dasig kayo karon. Nga wa pa katilaw. Og mga paghimaraot, pagdaot. O guban pa. Kay ngano, delikado pa na. Kinahanglan ang masulayan. Og timan ini, kung ikaw naka-overcome sa pagsulay, ayaw paghinambog. Ayaw paghinambog kung ikaw naka-overcome. Ana lang pag-istorya. Ang Ginoo nagtabang kanako nga akong malampasan kining tanan. I can do all things through Christ who strengthened me. Ayaw gyud pagpangarastis pagsulay kay di na makapangarastihan. Timanig son ha? Ayaw gyud pagpangarasti sa pagsulay. O ayaw paghinambog nga diin ikaw nakalampas sa pagsulay. Kay basi ba og matabunan ang Ginoo. Ingnara, tungod sa Ginoo, sa paagi sa Ginoo, sa tabang sa Ginoo, nalampasan kining tanan. Og dapat kung nakalampas man ka sa usa, duha, tulo, lima, pulo ka mga sitwasyon sa kinabuhi, magpabilin kang magpainobsanon. Muna gingon, og unsa man nga nakabot nimong posisyon karon, pabilin nga humble, dili hambog. Pabilin nga mapainobsanon diya sa Ginoo. Pabilin ang imuhang grabe nga pagpaubos sa Ginoo. Pabilin ang imuhang pagsaludar diya sa Ginoo. Ayaw tuguti nga ang imong posisyon mutabon sa himaya sa Dios. Kaya sahay baya kadang labian na tagdaig. Grabe si kuan, grabe pagkamayuha si kuan. Nalaymot ng Ginoo. Sahay ra ba igsoon, grabe kita mo kuha og pangalan sa tao nga nag-ingon si bisag Biblia may gasulti, ako na i-correct ha. Igsoon ato ning ikuan ning gitawag og kining pag-credit mga kaigsunan ba? Ha? Kanang usahay mag-credit tag pangalan sa tao nga mao'y gaingon pero actually wa na makredit ang Ginoo ton-an ta. Halimbawa, nay pastor nga mag-ingon, example ha, wala gamitig verse, wala gamitig book, wala gamitig og chapter. Pero mo gamit ta sa term nga murag ba og maunay source of idea sayop na. Pananglitan, example, usa ka pastor mingon, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw ang may balita, asa man nagikan? Sa pastor sa Biblia. Yung sa mingum ta, gaingon ra ba to si Pastor Blanc nga panglakaw kuno mo, manglakaw kuno ta? Oy, time sa. Ayaw nag-i-credit sa pastor, kay ngano dili na iya ha. I-credit na sa Biblia.
So bagbantay ta nga kini nga mga pulo nga giluwatan kay tungod lagi kinalabian ta igsuon ko ka loyal. Igsuon sultian ta mo ha. Kanang loyalty na to o ang atong pagrespeto okay kayo na, pero moingon ko ayaw palabi kay basi bag magmahay ka sumabot panahon. Ayaw palabi ngano man basig makakita unya kag bikil ana karon nga wala pa kakakitag bikil. Sumo na ang imong loyalty. Pag makakita kag bikil, still ka na imong loyalty, magpabilin. Anira, ayaw palabi tamang-tama lang. Insakto lang nga base sa Biblia. Kay nga no, timan bisag unsa ta ka dinihugan, bisag unsa ta ka maayo nga makita sa tao, nagpabilin betang tao. Si Apostle Paul, grabig na sulat sa Bible. Almost mga 90% pataas ang iyaha. Pero nagpabilin siyang tao. Even igsoon ko ang mga apostoles nakakumit og kapakyasan. That is why usahay mudako ang ulo sa tao tungod kay usahay gi murabag nakita niya nga ang tao grabing pagsaludar kaniya. Insakto man na pero siguro nga dili walay diversion of loyalty. Kay basi grabe na ta ka-loyal sa tao bisag unsay isulti tuo ta pero wa ta kabantay ning lihis na diay sa Biblia. Igsoon. Ani, tagaan ta mo, it's a warning, it's usa kini kapag maigmat nato. Dili ba tanan nga masulti makaagri ka. Basaha una ang Biblia kung nagsulti ba. Muna ako din mga kaigsunan, ako ginigipabot. Dili tanan akong gisulti mga kaigsunan, ayaw mo ditsog too. Ano man, pastor? Susiha una sa Biblia kung kumpirmado ba. Kay basi ba, nalabian ka kanako, pertinan yung pagkuhan kita ko, loyal kay ka. Sige, yes, amen. Yes, okay. Imo ba nang gitunan before you say okay? Igsoon, akong isulti nyo. Ayaw mo ditsog apply sa gitudlo ni Pastor Kim, basaha sa Biblia, tun-i una, i-verify una, dapat aduna tay verification. Ha? Mabusisi ka, maabtikon ka. Oh, kay ako sultihan ta mustino, di ko magkuan, nga di ko po, nga dili ko masipyat, posible kong malihis, posible kong magkaroon ng kasipyatan. Now kung mabusisi ka, maayo kay na nganon, pastor, nilihis ka atong dapita. So salamat, ibok mo na kursinan, pero tanan na akong gisulti, tanan na akong gipahayag. Amen, sunod yung sunod. Time sa ragon, pastor. Ako bang gibasa akong gitunan? Kaya sa higsoon, kinibitang kaagigi ko anak tanan. Kabantay kay higsoon pag taas na kaita, nga pala kabantay mo grabe nakataas og posisyon, grabe nakataas og kahimtang sa kinabuhi. Halos ta nang isulti kay mao lagi na posisyon, usa na mayor, usa ba na lawyer, grabe tanang isulti. Tuo ta. Okay man. Pero imo bang na-verify kay basig ni dito ra kag tuo kay gasalig na. Utuo lagi na kay gasalig man na nga tanan akong isulti insakto. Igsoon, pwede tayo magkamali any moment. Ang ako lang gipadayag kaninyo, be careful. Be watchful. Ha? Mo na mga kaigsunan. Be careful and be watchful mga kaigsunan. Manang sa tanan akong gisulti gipahayag kaninyo, pag di niyo makita sa Biblia, ayaw mong too. Pag wala mo'y kumpirmado, not only nga na yung nabasa sa Biblia, confirm with the Holy Spirit. Ha? Loyalty is okay. Okay kayo na, we are so loyal. But not all the times nga perfect me nga pastors. This is warning to all. Di ko mingon nga perfecto ko, pero naningkamot ko igsoon. Naningkamot ko. Tanang kasunod na minaw. Di ko moingon nga perfecto ko, pero naningkamot ko nga diin moabot na sa punto. That is why aron ka makatabang ang imong pastor, mauki gyud kayo. Tabangi siya pinaagi sa pagbusisi. Pagbulay-bulay sa pulong sa Ginoo. Ayaw kahadlok moingon pastor, dinhing dapita murag nalihis, dinhing dapita ni out of context. Ana, sabtan ba na ito mga kaigsunan? I'm not perfect, pero naningkamot ko nga maabutan niyan ang mga punto. Munang basahan ninyo, o tingkayan ninyo, ayuhan ninyo pagbulay-bulay, kining giwalay, kining gitudlo, angayan ba, balansiha pag-ayo.
ayaw gitsog tulon. Kabantay mo sa mga VIP people. Nga naa sila, usa sila minom og tubig, nauna sila gitawag og food tester. Testingan na. Kung okay ba? Igsoon, usa na tutunla, testing yun na. Testing yun na. Salamat, basa sa tagmensahe, no? Ito naman testingan yun. Lamat kaayo diha ni Brother Jelon, nagpaabot siya mensahe. Si Brother Jelon, ari sa tas, okay. Brother Jelon, salamat kay na sige pabot sa unang Tesalonica 5:16. Pagmalipayon kamo kanunay pag-ampo sa tanang panahon o pagpasalamat bisag unsay mudangat kaninyo. Igsoon kini dapat pasaron gini nato. Ato ning paningkamutan. Kini mao ang kabubuton sa Dios. Kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Jesus. So, do it with the name of Jesus Christ. Dili kay mo ning buhaton nga kontra gusto. Dapat gusto gini mo. So, do it this with the love. Okay, another message nga gikan sa to nga pinangga gikan ni Sister Roseanne Atilio Andales. Happy blessed morning Pastor Kim. Salamat sa Ginoo nga sa nawala man sa kabuntagon nga madaugon kanunay and to God be the glory. Salamat day Roseanne, ang Dios magapalangin uban si Mumbana og anak. Kita-kita na po taninyo diya sa Domingo. Okay, ni Sister Janice Sangguinsa. Sangguinsa. Good morning Pastor Kim, salamat sa atong buhi nga Dios. Naglantaw ko ron diri sa barangay Hall Malalay. Brother Jelon again. Balantayan ang kadasig sa tinuod lang mao ni gingon sa Roma Gistos. Salamat kayo, no? So nakuha gyud, no? Mao na gitudlo na ko last time nga kini nga mga pulunga kay saksi ako nga mainiton kayo sila sa pag-alagad sa Dios sa panang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kay balo, no? Kinahanglan kang kay balo magsukad, base, pundasyon, haligi. Kay hiwi ng imong haligi mulihis ng usak haligi timanig son, ha. Kung mag-layout ka og balay ibutang nato sa usa lang ini ka linya adunay 8 or 4 ka haligi timan ipagnay usa ka buok ana nga mulihis hiwi gyud na tanan kay di gyud na mutunong sa isig katumoy naagi mo butod ana ay mo burot og naay mapawang, ha. Bisag mulihis na og 1 igsoon or 2 wa na perti na napakadakuag diferensya. Ang imong bongbong ana igsoon mura na nagbalod kung imo ginang tiwason. Una mga kaigsunan, dapat sa atong kadasig, sa atong kahibalo, dapat klaro ang impormasyon nga atong nadawat. Kay wala man sila magsukad sa paagi sa Dios sa paghimong matarong. Unsa bay paagi igsuon o pagsukad sa tao nga mahimo siyang matarong? Unsay imong pasukaranan? Unsay imong basihanan sa paghimo sa taong matarong? Sa imo bang kaugalingon o uban pa? Muna mga kaigsunan, salamat nga nay mensahe. Og siguruan ang imong pagmensahe igsuon atog yung siguradoon nga dili mo lihis. Muna nga atong klarohon mga kaigsunan kung naminaw. Atog yung paningkamutan nga karon nga nangalagad ta sa Ginoo naata sa insakto nga dalan, insaktong pagtulunan. Og mo-reflect naman ang mga pinangga. Kung tama ang imong pagsunod sa Ginoo, tama ang imong pagkinabuhi. Kung tama ang imong pagkinabuhi, makasunod ka sa usa sa daghan. Malipayon ka. Satisfied ka sa wala kay kwarta, nay kwarta, nay makaon, insakto na. Yan na may mga problema, still malipayon ra gyapon. Unya nagpadayon ka pagsunod sa Ginoong matinon, dili man kay kusog, di pud kay hinay, insakto lang. No? Yag na may mga kahimtang nga murag panalagsa, maka-overcome ra na yon. Nga naman, nasa tama. Yag na kay pangayoon sa Ginoo, okay kayo. Iyang ihatag sa insaktong panahon. So dapat igsuon makakaton ta niya nga bahina sa kasulatan. Self-control. Dapat katigo ka mo kontrol kay usahay mapasangin na nato ning yawa. Nara mo guna nimo? Nara ginan nimo igsuon ang pagdesisyon. Pagkabalo kang sayop ayaw buhata. O di ba okay? Pagkabalo kang insakto hala buhata.
Kaya kung ikaw nakabalo ka nga buhaton ya wala buhatan nakasalabi ka. Kung kini maayo ya wala buhatan na makasala ka. So muna mga kaigsunan sa tanang kasunod og naminaw karon. Ayag tugutin ninyo nga maghari ang unod nun, maghari ang tawhanon di asimong kinabuhi. Salamat mga kaigsunan, dalaygon kayong Dios sa ato nga mga kinabuhi. Angayan siya sa mga pagdaig ug mga pagsimba. Angayan siya igsuon ko sa mga tinuod nga pagluhod diha kaniya. Angayan siya nga ludhan. Angayan siya igsuon ko nga tagaan sa mga pagpasidong ganuman. Dios siya sa tanang mga Dios. Walay makalabaw sa imong gugma, walay makatandi kanunay nabati, walay makatupong sa imong gugma, walay makabulag milimaw sa Mga kaigsunan ko, ining oras ug taknas kabuntagon nga diin ada pa yung mensahe nga itong tagag-pagtagad gikan ni Brother Jelon. Dunay kadasig nga balantayan kay naay uban mangabig pa man gani sa kadasig pero nagpakaron ingnon ingon lang di ay. Maunay gingon sa Mateo 23:15 pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga parisiyo nga tigpakaron ng ingon mupanaw kamo sa kadagatan og isa kay maragpitin taas sa mga kaigsunan niya mawala mo dalagan magkalit og sa nakakabig na siya naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulong bahin bisan gani sa mga lamas sama sa Hebe Buena sa anis og sa kaningag apan wala ninyo tumana ang mas importante mga pagtulunan sa balaod sama sa hostisya kaluoy pagkamatinud-anon nga unta angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan. Klaro kay mga kaigsunan so dapat ayuhon gyud unya ayaw pagsalig nga nakatuma nakasusa okay na kay timan idili usa ra ka buok ang sugo. Talaygon ng Dios ato ta sa mga pag-ampo mga kaigsunan sa ato nga temporaryo nga pagpanamilit ining kabuntagon. Amahan ang mga langit nun, dalaygon ka sa walay katapusan, Diyos nga buhi, ug ngayon sa mga pagsimbag, mga pagdaig. Lord, ining oras ug takna sa kapuntagon, ining adlaw Ginoo. Akong ginatugyan, ginasalig kini mga mong kinabuhi, kalaglawas ug espiritu. Kay ikaw magadumala, ikaw magatiman ini, dalaygon ka o Diyos. Akong ginasalig kini mo Lord, ang tibok na akong kinabuhi. Mga kinabuhi sa mga naglantaw na minaw, ang mga pamilya, nga sa di pa kamo balik, Lord, sila maandam na. Lord, kung kami may kamalian, may kakulangan diha kanimo, ikaw ang Dios sa langit, maghatag ka na magkapasayloan. Lord, mituo kami nga sa dili pa ka mo balik ang amo Ginoo nga pamilya andam na sila. Pagtuo kini Lord nga ngayon na mo nga himuon o ngayon na mo nga huptan sa tibok na mong kinabuhi. Lord, sa mga buluhaton nga umaabot ikaw ang Dios sa langit nga mong gilauban nga maghimog pamaagi nga kining tanan magmalampuson. Dalaygon ka sa walay katapusan kining tanan akong giampo. Pinaagi si mga anak nga mga Jesus Kristo mnuluwas kitang tanan magaingon. Amen og amen. Salamat kayo sa itong mga kaigsunan nga nagsunod og naminaw, naglantaw din sa itong Facebook Live. Dalaygon kayong Diyos. Enjoy mga kaigsunan. Sa ngalan sa tibok persa ni nga mga sibianan, kini si Pastor Kim Ryan Absin, makasal mangyari sa katapusan, nga sa tanang plano, sa tanang gusto na itong pagkabuhaton, dinis kalibutan, pwede ka na itong sipyaton, apan ay naging sipyata, ang pagtuog, pagdawat, tingis Kristo, isip personal, nga manlos ng salamat. May buntag ka na itong taranan Diyos, magpanalangin. Bye-bye.